Pegselabukan Festival, usa sa mga highlights sa 54th araw ng Midsalip sa Buanga del Sur. Bisan mibunok ang kusog nga ulan, sadya gihapon gisaulog ang ika-54 nga katuig nga kasumaran sa lungsod sa Midsalip sa Buanga del Sur. Nadayon gihapon ang cultural dance ug ritual competition nga gitawag og Pegselabukan Festival. Ang pulong Pegselabukan gikan sa pinulungang Subano nga nagkahulugan og pagkahiusa. Ang maong ritual dance giapilan sa upat ka contingent nga nagikan sa nagkadayang tulunghaan. Naanda na usab sa kultura sa mga indigenous people nga adunay sayaw pasalamat kung mabungahon ang ilang abot sa umahan ug pinaagi niini nga ritual mapaabot nila sa kahitasan megbabaya ang ilang pasalamat. Sadya usab lang taon ang mga subanen nga nanayaw ug mga nagambak-ambak sa gitawag nilang buklog. Gama kini sa kawayan nga yunyunan ug libot-libutan sa mga manayaw sulod niini. Gawa sa ritual dance, bida usab ang Lechon Festival, diin mokabot sa 36 ka lechon ang gidungan og luto sa matag barangay diha mismo sa ground. Sa ritual na mo isip Thanksgiving sa pagsaulog sa 54th araw ng Midsalip. Dayon, ang word nga Pegselabukan is a Subanen word. Pegselabukan means pagkaiusa sa Subanen o sa mga Christian diri sa lungsod sa Midsalip.